58 anyos nga pasyente sa Malabuyok sa Habagatang Subo mao'y 18 na matay sa COVID-19 sa probinsya. Leo, giklaro sa Malabuyok Rural Health Unit nga Abril 13 pa dihang uwahing nakauli sa lungsod sa Malabuyok ang namatay nga pasyente. Sukad ni adto dinha na siya temporaryong nagpuyo sa Dan 3 de Abril sa Barangay Punta Prinsesa sa Dakbayan sa Sugbo tungod kay sa Vicente Soto Memorial Medical Center man siya tigpa-dialysis. Si Gobernador Gwen Garcia ang nikumpirmar sa 18 kaso sa namatay sa COVID-19 sa probinsya nga tagalungsod sa Malabuyok. Matud sa Malabuyok Rural Health Unit, usa ka 58 anyos nga dialysis patient ang namatay. Kaduha sa usa ka semana siya nga magpa-dialysis sa Vicente Soto Memorial Medical Center tungod sa sakit nga diabetes. Uwahing na-admit sa tambalanan ang pasyente niadtong Domingo sa udto ug namatay Domingo sa gabii. Sa wa pa siya namatay, na swab test siya ug nigawas ang resulta gahapon. Wala diri sa atong lungsod. Sukad pa ni adto Abril 13, malarga siya uban sa iyang asawa ngadto sa Dakbayan sa Sugbo para sa iyang regular dialysis sa Vicente Soto Memorial Medical Center. Sukad ni adto wala na sila mobalik hangtod na siya nawala or mitaliwan na siya. Gipasabot sa RHU, wa ra gi-lockdown ang sitio diin nagpuyo ang mga miyembro sa pamilya nga nahabilin sa lungsod sa Malabuyok sanglit nilapas na sa 14 kaadlaw dihang uwahi nilang nakahimamat ang pasyenteng namatay. Wa say nakitaan og simptomas sa COVID kanila. Sa pagkakaron, nakig-alayon ang Department of Health Development Management Office sa Barangay Punta Prinsesa sa Dakbayan sa Sugbo alang sa contact tracing ug swabbing sa mga nakahimamat sa namatay nga pasyente. Diya pangkudmi na dunggan nga ilantan ang asawa so amo lang nakita. Gitawag na makita para mamonitor sila. Ang anak sa pasyente nga akong nahinabi ni kumpirmar nga nakremate na ilang amahan karong buntag lang. Gitugan niya nga doble ang sakit nga ilang gibati tungod kay gawas nga namatay. Nga layo kanila, wa na nila nakita ang patayng lawas sa iyang amahan. Giatos na gitamo ng job, like ako mga iksoon nga dili po makauli. Ya, ako ra pud yun usa kay ako ang mama in town. Wala in town ni na COVID akong mama in town na overfatigue ra gyud ni akong mama pud mo unang ako mo inikuyog sa akong papa sa ospital. May mensahe sab siya sa mga hingtungdang ahensya nga unta una silang mga kabanay i-contact kun mugawas na ang resulta sa swab test. Iyang pangangkon, wa dayon sila pahibaw-a sa resulta nga positibo sa COVID-19 ang amahan. Ang iya lang nahibaw-an sukad gahapon nga suspected case ang iyang amahan. Mao lagi na karon ma'am nganong wala kugi kuan sa DOH diri nga kabalo man sa asa ko gapuyo. Sige sa panawag ga ipa-pull out lagi ang lawas akong papa ma'am. Naana ko ma'am magulat sa lagi mi sa sukad yut ma'am nangay ra gyud mi gamay oras para if negative ang kuan ang result madala na mug Malabuyog amo papa. Leo, hangtod di pa ma-swab test ug mugawas ang resulta sa mga naka-close contact nga asawa ug anak sa namatay nga pasyente, di pa sila tugutan nga makauli sa lungsod sa Malabuyok. Ang Regional Epidemiology Surveillance Unit pinaagi sa Barangay Punta Prinsesa ang mag-monitor kanila dinha sa ilang gipuy-an. Donna Lavares, ABS-CBN News.